Lain pa'y ato ba padagata. Pero saon man, naama ka diha. Nya, di pwede makalakaw. So tanaw lang na video no para mabusog ka ana. So bitaw karon guys, na diri sa dagat no, nagsuroy-suroy may refreshing kay syempre start na ang summer, tag-init na. So mga tumig dagat kay mga on may actually ang pinaka best ang adto sa dagat ng taga probinsya ka kung ang imong pinaka best dalon lang magdala lang kag kanon day kay ngano daghang kay sudan sa palibot bayot masobraan ka sa kadaghang sudan day buyag. So di ba karon nakakuha sa daghan kay sagkuha mga isda, kinason, alimango, ug uban-uban pa. Pero ang pinaka-specialty, ang pinaka-the best na ilahang o ang pinaka-favorite na ko diri nga part kay ang kanang bat. Oo, lami king bat. Uy, Diyos ko day, mabuang ka sa bat day. Lami man jud, labi na bat tuli. Charis, wait tuli. Actually na si Nicole diri akong gi-interview si Nicole. Ako, Nicole, nag-unsa ka? Ni salom daw siya dagat bayot, kinanguha daw siya kinason og isda. Og sa diyang wa siya nakuha ka reklamo siya sa iyang antipara ng gihulaman na libat daw. Natingala ko asa di ka nang hulab antipara bakla, libat man. Chares. So diha. So naami diri karon sa dagat, guy. Relax lang diha ka isuroy ta kasamo ang lugar kung asa dapita facing sa the most beautiful bays in the world. Chares. Ang Puhada Base, di ba? Namin diri located sa may Puhada Bay, o, di ba? So karon ang pinaka hinam-hinam, ang pinakalami nga part no kanang mga una bitaw kanang magdungan mo kaon tanan ba, o di ba? Kanang mukbang style pero ang palibot refreshing o especially kung lami kay pagkaon yan ay sili halang kaiday. Isa sa pinaka favorite na ko kaning bati kagumkom kay kanon day, o di ba? Ana lang kung naka-experience kay nga ani, just comment down below, Chares. Mao siya pinaka best na moment kanang kauna bala minalami kay sudan kinilaw nga vat dai na apa jud ko sili daghan kaayo bayot panington ka sa kalami niya chiseran din natug tuba dai kanang tuba na tamis kaayo ay Diyos ko dai mabuang kabayot. So ana lang kinabuhi ako diri sometimes happy sometimes sad pero ang pinaka the best happy ana Chares, pero ko buang. Usa dihang daghan ka ay kinasunday. Special mention kang Gina. Hawod kay bayot manguhag kinasunday now and forever. Sa una pa na siya no. Hawod na kay siya manguha o diva. Mo siya gitawag og saang lisod di siya kuha kun di ka kabalo kay ana sila mata-matahon daw na siya no. Mura siya og camouflage na nagcamouflage sa mga kanang bato-bato. Pero kung hawod ka kabalo jud ka manguha. O ana, lami kani siya sa bawon bayot. The best kay ang sabaw no. Calcium bakla. O diba? Kung interesado ka, just PM me, Chares. Di bitaw di ko kabalo manguha ni si Gina. I-contact ninyo kung gusto mo pakuha. As in kusog, daghan kay siya kuyo kay siya manguha day. Hawod kaayo. O fresh kay day. Kita pa namin yung buhi pa kay bayot. Taglihok-lihok pa sa iyang sudlanan. O diba? Ana lang ka simple ang kinabuhi diri sa probinsya. Ginoo ko, dahag sudan, ginoo ko. Kung di katapulan day, dahang kay sudan bayot. So kaninga time nangapas daw mga anak ni Nicole, naloka siya kay wanang eskwela pero nagdala og kuan kanang mangustin og butchi itagaan ko. Syempre sa ako padulong oy lisod pod. Di mo mga hatag di ba pambarangon ta mo chares lang. Bitaw no, that is for today's video. I hope nalingaw mo sa ako ang pamini tour no sa among probinsya, sa among baybayon. Refreshing ka diri kung gusto maligo. Go anhi mo dire.